We are on the third and the last night of our Nights of Fire. Yeah, and I can see nga daghan kaayo na apunta na siri sa mesa 9 dinhi sa atubangan sa kilid. Oh, full house. Palakpakan nato ang Ginoo. God has been so good since unang gabi. Kinsay na adri atong first night? Ikaduhang gabi Karon, of course. Salamat sa Ginoo. And we still want more. Amen? Sana gabi-gabi, night of fire. Gamay naman ni Amen. Alright. No? And so, are we settled now? Haluna na ba ta? Ready na ba ato ang Bible, ang atong notebook, ang atong ballpen? Ready to take down notes, to learn, to be transformed, to be changed, to receive a revelation gikan sa Ginoo tonight. Amen? On the first night, sa mga wala nakamiss sa unang gabi, si Pastor Jong, nagahisgot nato mahitungod sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Kumusta naman ang atong kasing-kasing karon? Okay na ba? Bag-ulang na ba ta nag-Hearts Day, Valentine's Day? Salamat sa Ginoo nga gi-check yun niya ang atong kasing-kasing, ang kondisyon sa atong kasing-kasing, because we can hide from other people. Unsay kondisyon sa atong kasing-kasing, but we cannot hide from God. Amen? Munang giuna sa Ginoo atong kasing-kasing, daghang mga pollutions, gilimpyuhan sa Ginoo, gitangtang sa Ginoo, o gipulihan niyang bagong kasing-kasing. Right? Kagabi si Pastora naghisgot about wanting and desiring the presence of God more than anything else in our lives. No, just like the deer pants for water. Kagabi, samtang nagwali si Pastora mahitungod sa deer ba? D-E-E-R. No, usa. No, ambot nun sa Bisaya, ana. Kagabi, pa ko nakabalo nga when the deer drinks, no, muinom siya og tubig, iyaha di ay ka na, it's suicidal di ay kaayo. No? Iyang gitahan ang ihang kinabuhi. Tungod kay, dili kagabi ang giingon ni Pastora, ang mga ngayam or hunter. But I was thinking, kay tigtanaw man ko kanang Nat Geo, National Geographic nga channel, dili lang kaya ang mga ngayam or kanang mag-hunt din nila. There are also mga animals nga mag-hunt nila. No, ang mga dili lang day ang tao nga maghunt nila, napay lions, no, napay mga tiger nga muhunt nila para kanon sila. No, and so I was reflecting on myself na when I come to the presence of God and when daghan day kaayo ang muhunt di ay nato, no, ang kaaway. No, so whether you are kanang naa ka sa kondisyon siguro nga giatake ka sa kaaway, na by persecutions, or okay ra ba ka? Importante kaayo sa pagduol sa presensya sa Ginoo. Amen? Alright. Karong gabi una, maghisgot ta mahitungod og leadership. Ingna leadership. Okay, ang title sa akong share karong gabi una nag-ingon, godly leadership makes you different from others. Godly leadership makes you different from others. If you have your Bibles with you, manindog ta sa kadali lang. Abrihi din ha sa Numbers chapter 14, verse 24. Numbers 14, verse 24. Nasa Old Testament ang Book of Numbers. Chapter 14, verse 24. Ugnaan na, ato ang pagadungalan og basa. Akong pagbasahon sa akong version diri sa NLT. Okay, Numbers 14:24. Ingon, but my servant Caleb has a different attitude than the others have.
He has remained loyal to me, and I will bring him into the land he explored. His descendants will possess their full share of that land. Mag-ampo ta. Ginoo, daghan kayong salamat ning katapusan ug katulong gabi sa kaninga Nights of Fire, Lord. O Ginoo, once again, we welcome you, Lord God, to your presence, Lord. Naa naman ka, Ginoo. Lord, the more pa ka nga mag-minister, Ginoo, let your word bring revelation sa matag-usan na mo karong gabi una. We as your disciples, we as your leaders, Lord, will rise up, Lord God, in this generation. Will rise up, Lord God, ani nga lugar, Ginoo, nga gibutang minimo, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong Holy Spirit. Makigsulti ka namo ning gabi una. In Jesus' name, Amen. Amen. Makapanglingkod na mo. Daghang salamat. Okay. Gisgot may tungod about leadership. We are the leaders that being raised by God for this generation. Nagtuo ba ka, ana? Whether dugay naman kang Kristohanon, bag-o lamang kang Kristohanon, tanan ta gitawag sa Ginoo nga mahimo niya mga disciples. No, ingna disciples. Disciples sa Bisaya tinun-an. Mas ganahan ko magtawag og disciples kaysa followers. Kaya kaning word nga followers, manggod uso, manggod kay na karon sa social media, bitang, nag-follow ka ni Kuan, ni Tony G, nag-follow ka ni, nag-like, nag-subscribe, nag-follow. Ingana, and then, dili tanan nga nasa social media, maayo og impluensya. Tama ba? Pero daghang nag-follow. Even mga Kristohanon, nag-follow. No, ingana, dili Kristohanon, gi-follow. So, nahimo siyang na-impluensya kung kinsa iyahang gi-follow, iyahang gisunod. Sa Bible, na mga gitawag followers of Christ. Pero mas ganahan ko sa tawag nga disciples, disciples of Christ. Because sa time ni Jesus, daghan kay nag-follow niya, daghan jud kay nagsunod-sunod sa Ginoo. Daghan jud kaayong mga klase-klase lang nga nagsunod-sunod, lahi-lahi ang ilahang mga tuyo. No? Ang uban siguro nagsunod-sunod ni Jesus out of curiosity. Curious, gusto lang mulantaw. No? Mga usisero o mga usisera. Mga marites. Wala mo sa mga marites? Mari, anong latest? Mga gusto naman, kasi Jesus has been performing miracles. Amen? Daghan kaayong ginahimong mga milagro sa Ginoong Jesus. And so, gusto sila ma-entertained. Napoy mga nagsunod ni Jesus, nag-follow niya, nga gusto lang makakaon. Wala siguro sila pagkaon sa ilaw, siguro paniudto, way panihapon. Adtutan ni Jesus karon magsunod ta kay asa man tanaw sa natubi, asa dapita ang update dayon sa Facebook, dapita ang si Jesus kay muadto mag-follow kay naay libreng paniudto. Ay libreng panihapon. Kasi Jesus mag-perform siya og miracle, mudaghan ang pagkaon, mapakaon ta ng tawo. Kinsa bay gusto ana nga naay pagkaon? Gamay raman. Gusto mo pag human karon natay pagkaon, snacks? Kinsa pay way panihapon? Pareha ta. Dili lang magsaba. Alright. So, daghan kay nag-follow ni Jesus, but only naa siya'y 12 ka disciples. Naa lang siya'y 12 ka disciples nga iyahang gitawag ug gipili. Gipili sa Ginoo. Para unsa man iyahang mga disciples, para iyahang i-mentor, iyahang i-train, mahimong leader, kabinlan kasaligan niya, kabinlan sa tahas, nga mohimo na pod kasaligan, nga mohimo na pod sa dihang mawala na siya sa kalibutan.
Munang importante kaayo, matag usa nato. Dili lang katakutob nga tig-follow, tig-simba. No? Attendance lang, miyembro sa simbahan. No, that's not enough for us. We need to be disciples, leaders. Dili lang gani leaders, leader of leaders. Ikaw nga leader, mo raise up pagid kag leader. Oh, ikabalo ka katong 12 disciples ni Jesus, ning spread sila sa tibuok kalibutan. No, as you know, sa una ang tibuok kalibutan gamay pa man kaayo, but they spread out. No, they win people, they win souls, and they make disciples. No wonder hangtod karon naabot ang gospel, ang maayong balita sa atong generation because of those leaders. Amen. Palakpakan nato ang mga niagi nga mga leaders, mga niagi mga disciples. Oh? Kay kung wala pa bitaw, wala katong mga unang mga disciples, wala pa bitaw sila ning obey ni Ginoong Jesus. Wa bitaw sila nahimong disciples. Kung wala sila nag-win and make disciples, I guess wa jud tay hanaw about sa gospel karong panahon na. Oh? Maunang kinahanglan di maputol sa atoa. Amen? Oh, salamat sa Ginoo nga naa na akong presentation. Okay. Oh, sa atong gibasa kaganina sa mahitungon, no? It's just a part of the passage gikan sa Numbers chapter 13 and chapter 14. Duha na siya ka chapter. Dili na nato siya basahon the whole chapter, but isugilon lang nako ang kaning panahon na kung wala pa ka nakabasa, ni kaning panahon na si Moses, gipaygawas niya ang mga katawhan sa Israel, gikan sa Egypt. Oh, nagawas na sila, hapit na sila maabot sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa ilaha. And then, nagpili siya, giinan siya sa Ginoo nga, Moses, pagpili og 12 ka espiya, no? 12 spies, to explore the land. No, anong subayon katong dapit, katong yuta, nga akong ihatag sa inyo ha. Oh, and so, nagpili si Moses, one leader, one spy each tribe. Because ang mga katawhan sa Israel, dunay 12 ka buok tribo. No? And so, dunay nagrepresent sa matag tribo. Dunay nagrepresent sa matag tribo nga espiya. Ug usaan na, ug duhaan na gikan sa 12, mauni si Caleb, no, dili Caleb bisitasyon, si Caleb, no, nga anak ni Jephunneh, ug si Josue, no, si Joshua, son of Nun. No, sila ang duha sa 12 nga espiya nga gipadala didto sa yuta sa Saad to explore the land, pagsubay, pagsuta unsa nga klase sa yuta, no? And so, in chapter 13, verse 25-26, and after exploring the land for 40 days, the men returned to Moses. Oh, all right, salamat Nana. Okay, after exploring the land for 40 days, ang katong 12 ning balik na sila dito ni Moses ug ni Aaron. No, and the whole community of Israel at Kadesh in the wilderness of Paran. They reported to the whole community what they had seen and showed them the fruit they had taken from the land. Ulit na sila, and so reporting na. Report. Kinsay makarelate ani mga leaders nga kinahanglan ta mo report sa tong leader. Ha? The leaders must learn how to report. Huh? Kung ingnon ka sa imuhang leader, kinsay ning simba atong Domingo. Kaya group chat. Report na, report. Kinsa man din hinga. Scene mode lang. Wala gani maski thumbs up. Wala gani maski heart. Ingna imuhang tapad pag-report pod, Brad, sister. Para sa mga leaders, karaan na kayo ng reporting sa panahon pa ng Moses. Sa dapat karon,
expert na kaita mo report. Amen ba? Oh, wala lang gani, balik sa verse. Wala lang gani sila nag-report, naapag yun sila evidence. Naapag yung ebidensya, no? And they showed, and showed them the fruit they had taken from the land. Oh, nagdala sila ebidensya. Unsa man to ilang ebidensya? Nagdala sila og kanang prutas, no nga grapes. Atong katbitang padong og New Year, uso man ka ito nga palingin-lingin nga mga prutas, no, palihi-lihi. Oh, kinsabay nagtuo-tuo pod ato. Atong first night of fire nato, it's been busted, no, sa wali ni Pastor Jong. Oh, mga tuo-tuo. Ngayon ka nga, wala man po'y mawala kung mutuo ta. Oh, tuo lang mo ta. Pero kung nagisulti sa pulong sa Ginoo, di mo tuo. Ang mga tuo-tuo sa mga katigulangan, dali ra kay mo tuo. Pero sulti sa Bible, dugay mo tuo. Sa nakaha. No? And so, nagdala sila sa to? Grapes, prutas. No? Ang grapes, ang isa ka pungpong sa grapes, gunita na to, anak raman. Pero kabalo ka, ang isa ka pungpong sa grapes nga ilang dala, gidayungan og duha ka tawo. Wow. Siguro kung magkaunta grapes na to, anak lang. Sa ilaha siguro, anak siguro, no? Oh? Mo to ang ebidensya sa prutas nga dala gikan sa yuta sa saad. Nag-report sila nga, nindot kaayo mo niyang ebidensya. Moses mo niyang ebidensya. Oh, naay mga leaders diri nga mag-report, dili lang mag-report, naapay picture. Oh, pa-selfie sa simbahan kay ebidensya nga ni simba. Wow, excellent nga mga leaders, palakpakan. Oh, wala ko nag-iyon nga sige na lang mag-selfie sa simbahan para mag-report, dili po din ana. Nindot nga naay ebidensya. Oh, alright. Next nga verse 27. No? And this was the report to Moses. We entered the land you sent us to explore. Sulod mi adto mi sa yuta nga imuha minggi padala nga pagasubayon. And it is indeed a bountiful country, a land flowing with milk and honey. Oh, here is the kind of fruit it produces. No, so naa sila gidala nga mo ta akong giingon ng ebidensya. Kung kanindot gyud kayo ang dapit nga ilahang ang yuta nga gisaad sa Ginoo sa ilaha. No? Mo nay report sa mao nga mga spies. No, pila to ka espiya gipadala? Pila ka espiya? 12, no? 12 ka espiya. So, karon diri magsugod ang ato ang discussion about leadership. No? Godly leadership makes you different from others. Sama sa kong gi-quote ganina sa Numbers chapter 14 verse 24 nga kini si Caleb do na siya different attitude or sa NIV nga version na ingon diha different spirit. Makita nato din hikaron nga among the 12 spies 10 versus 2 naa sila kalainan sa ilahang reports o sa ilahang mga reaction, no? Nga ilahang ginahatag sa ngadto pag-uli nila. All right, these are the signs of a bad or negative leader and a godly leader. Ha? Ato ang lantawon ani karon. Number 1. No? A bad or negative leader gives bad and negative report. Ha? Kanig yung kaning makita nimo na ang usa ka kanang negatibo nga leader mohatag na siya og negatibo nga report. In verse 28, chapter 13 sa Numbers, verse 28 and 29, nag-ingon din ha, no, dunay bat, pag humanila, ingon ni Moses nga, Moses, nindot yun kaayo, tinuod di ay ang yuta nga ihatag sa Ginoo sa atua. Mong ganini ang ebidensya. But, kining bat, duhay dalaan ni.
It's either negative or positive. Oh, pag naana gani apan, pero ingon ang katong mga espiya nga gipadala. But the people living there are powerful, and their towns are large and fortified. Dagko ilang mga lungsod, no? Lig-on ang ilahang mga pader. We even saw giants there, the descendants of Anak, na ay makita sila og mga higante. Makita sila mga higante, kung yun kang higante, pamanta ka kita higante, mas probably mga 7 pataas footer, 7 feet, 9 footer siguro nga mga tao, mga basketball player, mga higante, dagko kaayo. Muna ang ilahang report dito kang Moses, naghatag sila og negative. Unsa may nahitabuan ni nga kanang implications dito sa mga tao nga naminaw. Because nag-report sila, dili lang kay silang leader nga si Moses o si Aaron, naa ang whole community. Tibuok mga tao sa Israel. Kay gusto makadungog kumusta na ilang lakaw. And so, dunay negative. Ganahan ba ta maminaw og negative nga mga report? Nabitaan na nga, kuan na mga apan ba? Gwapa unta, apan. Gwapo unta, bungol lang. Nainay, apan. Doon ay mga negatibo. Lantaon nato, kung unsa ang signs of a godly leader. A godly leader gives not just good or positive report, but active encouragement. Next slide. Tara. Okay. Ang usa ka Diyos nun, no? I prefer nga gamiton ang godly nga leader kaysa good leader. Godly Diyos nun. Kung godly, dili na siya relihiyoso. Diyos nun, nagsunod sa Ginoo. No? A godly leader gives not just good or positive nga report, but active encouragement. Aktibo nga pagdasig. Unsa may gihatag, unsa may nakahimo nga different nilang Caleb og ni Joshua compared to the 10 spies. Ang 10 spies naghatag og negatibo nga report. Dautan nga report. Makadiskurahi nga balita. Makasubo, no? Makasusubo nga balita. Nindot ang dapit dito pero naalidaghang higante. Malipay na unta ka, mag-uol na lang. No? Pero ang godly, no, ang Diyos nun nga leader naghatag dili lang maayo nga report kundi active nga encouragement. Sa may giingon ni Caleb, no, on verse 30, chapter 13, Numbers 13:30. Ang giingon ni Caleb, then Caleb silenced the people before Moses. Nag-imagine ko nga, paghuman og hatag og negative nga report ato mga 10 spies, nagaguol na ang mga tao. Nag-complain na sila, saba na kaayo kay halaka unsa man nabalaka na sila pag-ayo, naguol, nanghilak na ang uban, napuno na sa kahadlok, no? Pero kani si Caleb, since he is a different leader, lahi siya nga pangulo. A different spirit is in him. Lahi andagan siyang utok. Ikaw lahi baka andagan si mong utok. Despite of the pandemic, despite of daghan kaayong nawad-ag trabaho, mga negosyo na nga down, siguro apektado ka, imuhang negosyo na down, nawad-an kag trabaho. Ang uban, nagpanik na, ang uban, perti ng hilak, naguon, depression ning sulod na, no? Anxiety ning sulod na. Pero ikaw, lahi kag dagan si mong utok. No? Ingon ka nga, di ko maguol. Kay dapig ang Ginoo nako. Nagsaad ang Ginoo nako. Dapat lahi ug dagan ang ato utok maigsoon. Amen? Just like
Caleb, nag-ingon siya dinhi sa verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." Wow. Oh, grabe, lahi ra jud kay ni. Ang katong napulo kay espiya, pilitan ni nilang diskurahe, giput down na nila, gidiscourage na nila, kulang na lang, maingon sila ni Moses, cancel na lang nato ni. No? Cancel na lang nato niya itong biyahe padulong sa yuta sa saad. Pero si Caleb, siya nga, iyahang gipahilom ang mga tao. Nga nang hilak na, nang gi-complain na, nang abalakan na, iyahang gipahilom. Mga igsoon, kung lahi day tagdagan sa to kung lahi day tag-attitude, no? Different attitude, just like Caleb, mupahilom day ta sa daghang mga kagubot sa tang kinabuhi. No? Mupahilom ka sa spirito sa kahadlok, mupahilom ka sa spirito sa kabalaka, kung doon na kay sahi nga espiritu. Unsa man din ng espiritu nga nagapanglihok sa kinabuhi ni Caleb, espiritu ni sa Dios na puno siya sa pagtuo diha sa Ginoo. No? Nag-ingon siya, no? Ayun siya nga, for we can certainly do it. 101% mahimo gyud ni nato. Sure na. Ambot lang nung ingon baka si Caleb ato, cross my heart, hope to die. No? Pero grabe kaayo kasigurado si Caleb. Grabe gid kay siya. No, ingon siya nga kinahanglan, no, we should go up and take possession. Kinahanglan gyud ta mo adto ning angkunon kay mahimo gyud ni nato. Ing ana baka pudta mga leader. Kung nag-set og goal, no, ang sa leader nag-set og goal, okay, for this kanang coming a Chain Sunday, we were going to have 20 VIPs. Ang uban siguro na ingon nga, ay, imposible mong kaya na, saan na nagyawyaw na doon sa kilid? Saan na maulaw, mangkudang nabalakan na, no? Pero ikaw, yes leader, mahimo gina nato, 20, 21 pag yun. Oh? Salamat sa namakpak. Oh, pakpak na ta. Oh? Let us have this different attitude, different spirit. No, sama ni Caleb that we should go and take possession because we can certainly do it. Mahimo gyud na nimo. No, ingna imong tapad, kaya mo yan. May lang manggod ta maingon sa social media nga, kaya mo yan. Oh, pero sa mga butang na sa Ginoo kanabit na mo ingon naman tag kaya mo yan, problema ingana, kaya. Pero kung something buhaton pa bitaw nato. Something bitaw na we do winning souls and making disciples as leaders. Wala na dahin nga, ay di na ako kaya. Asikuan lang, di ko kabaluan na. No? Mamasa na dahin taglain. Have a different attitude, different spirit. No? Because ikaw, gipili sa Ginoo. O sa ka-Diyos nun nga leader. Nga wala lang naghatag og maayo og positibo nga report but an active encouragement. Grabe, active kay nga encouragement ingon ni gihatag ni Caleb. Mahimo gyud ni nato leader. Yang giingnan iyahang leader nga si Moses. No? Next, ikaduha. No? Signs no of usa ka negatibo no sa nga og a bad nga leader is that he or she spreads bad, negative report and inflicts fear. Nagahatag og wala lang naghatag ganina sa primero is naghatag og dili maayong balita. Wala lang siya kutob naghatag iyaha pag yun ning ichismis. Iyaha pag yun ning ipakalat. Iyaha pag yung i-share. No? Bantayan nato ni sa social media, active ka ita nga mo share og mga false no or mga kanang unsa na no fake news.
Wala di ta kabalo og asagikan, wala ta naka-verify ang unsay nga source. Gi-share dayon nato. Pero dili gani ta ka-share og bersikulo. No? Nag-share og verse, pero mali pod. Oh, let's verify. Okay? Oh, so ang usa ka negatibo nga leader, wala na siya naghatag og negatibo nga report, iha pa ning gi-spread. Iha pang gi-share, gipakalat pa niya. Og sa dihang ni kalat, ang negatibo og dautan nga report, nagdala ni og kahadlok. Nagdalag kahadlok sa mga tao. In verse 32, Numbers chapter 13 lang gihapon. Verse 32 na iyon diha. So they spread this bad report about the land among the Israelites. No, gipakalat yun, gi-share. Text to all, text to many. No? Gi-share sa tanang contacts. Ang bad report. Nag-iyon nga, the land that we traveled through and explored will devour anyone who goes to live there. And all the people we saw were huge. Grabe. Kanibitang chismis, no? Makuhaan o madugangan. Tama ba? Gikan sa gamay, primero is nasamad pa to. Ang katapusan sa chismis, namatay na. Ang tinuod ay nasamad, raday gamay din he. Ang katapusan is naglaslas og namatay. Kabalo ka, primero nila nga report, nag-ingon nga, nag-ingon dito nga dunay mga higante. Pero ilanang gidugangan sa dihang ilahang gispread. Gidugangan nila, ingon sila nga, ang mga tao nga nagpuyo dito, di lang dagko, panganoon pa nila tanan nga gusto mo sulod dito. No? Kusog ra ba kayo kusog kayo mo spread ang chismis ba? Muraog ka ng virus, bitaw. Katong pagsugod-sugod og ang katong sa coronavirus, sa COVID, na ay mga memes sa social media. Unsa daw kunoy kusog pa mo spread kay sa COVID. Chismis. Oh, grabe. Wala lang sila naghatag og negatibo og dautan nga report, ila pa gyud ning gipakalat. Og sa dihang gipakalat, nagdala og kahadlok. Ikaw kaha nga leader, unsa ka imong gi-spread? Huh? Nag-spread ba pud ka og dautan nga report, nagdala og kahadlok, nagdala og discouragement. Huh? So, anita sa katugbang, the godly leader uplifts and promotes courage. Ang usa ka Dios nun nga pangulo, sa nang uplift, kanang gipataas man, no? Kung na-down kay ka, no? Nasubo kay ka, down kay imuhang gibati, no? Kanang nagpataas, uplifts or encourages, and promotes courage. Nagadasig, nakapalig-on, naga-encourage ang usa ka godly nga leader. In chapter 14, Numbers chapter 14, verse 6 to 9, sa verse 6 to 7, ang iyon diha, Joshua, son of Nun, and Caleb, son of Jephunneh, who were among those who had explored the land, tore their clothes and said to the entire Israelite assembly, the land we passed through and explored is exceedingly good. Next, if the Lord is pleased with us, He will lead us into that land. Ginang gidasi nila nga kanang giyahan ta sa Ginoo, dalon ta sa Ginoo dito nga dapit. A land flowing with milk and honey, and will give it to us. Only do not rebel against the Lord and do not be afraid. Ayaw kahadlok sa mga tao dito nga yuta, because nindot kay nga linya, we will devour them.
Their protection is gone, but the Lord is with us. Do not be afraid of them. Amen? Grabe, no? Ang primero, ang katong chismis nga gipakalat sa pulo ka maispiya, ingon sila nga, gidugangan nila, katong mga tao dito kay panganunta. Pero ang si ingon, aning duha ka ispiya nga mga Diyos nun, ingon siya nga, panganon nato sila. Huh? Wala man, hinay raman kaayang response. Mura mag ikaw ang gikaon. Panganoon nato sila. Oh, no? Grabe kayo ang espiritu aning duha ka mga leader. Nga ang sa pikas nga report miingon nga kitay panganon, pero ang ilahang report ni Caleb ug ni Joshua ato silang panganon. No? Grabe ka sahi, no? Different attitude, different kind of spirit. Dili loser kind of spirit, but a winning kind of spirit, a winner kind of spirit. Amen? Ing-ani dapat ang atong mabatunan, pangayoon ni nato sa Ginoo mga igsoon. No? Panganon nato sila. Dili literal nga panganon nato sila. But giingon nga buntugon nato ang kahadlok, ang kaulaw, amen? No? Ang panghuna-huna nga sa kapildihon, sa kapobrihon, oh, buntugon panganon nato na. Oh, because God nag-ingon din si Joshua, their protection is gone. Ilahang protection wa na. Ilahang shield wa na. Oh? Because the Lord is with us. Yeah. Mo na din karon. Mo ni nakadalagbida karon. Kanang linya nga the Lord is with us. Oh? Makahimo lang ta sa pagkaon sa to ang mga kaaway because the Lord is with us. Oh, and do not be afraid. Ayo kahadlok. Oh? So, instead of spreading fear, spreading false report, spreading negative report, ikaw na you are the bearer of courage. Ikaw na magdala karon sa kaisog, sa kadasig. Oh? Ikaw na karon ang mag-uplift sa imong igsuon. Kaya nato ni, baintira ka VIP Pila man gusto ninyo diha? No? Oh? Mo ni ang klase sa espiritu, sahi, lahi, different kind of spirit and attitude nga mabatunan sa usa ka godly nga leader. Amen ba? Next. Kaning pulo ka espiya. Oh, mga negatibo, madautan nga mga leader. Belittles themselves and others. Oh, unsa ning belittle? Kanang gipagamay ba? Oh, ilang gipagamay, ilang kaugalingon og ang uban. Ngano man, sa chapter 13, Numbers chapter 13, verse 33, nag-ingon tong pulo ka espiya, ingon sila nga, we even saw giants there, the descendants of Anak. Next to them, we felt like grasshoppers. Unsa ning grasshoppers? Apan-apan? Unsa ka gamya ang apan-apan? Sige na be, unsa ka gamya? Kita na mo ang grasshoppers? Sige, unsa ka gamya? Gamay kay no? Grasshoppers. Kung atong ibutang sa ubos, kay sa ubos man ng grasshoppers, gamay kaayo. Kining negatibo nga mga leader, OA kayo. Kabalo ba kang OA kay sila? Ingon sila nga, next to them, kumutapad mi nila, kaning mga descendants of Anak, mutapad mi nila, may bati mi nga muramig mga apan-apan. Oh, gamay kaayo. Mabati mi nga muramig mga grasshoppers. Ug ingon pagi sila, and that's what we thought too. Ug mopod
gihuna-huna. Wala lang gibati, mupod ilang gihuna-huna. Kabalo ba ka? That nobody told them that they were like grasshoppers. Walay nagsulti na ilaharang pagbati o ilaharang huna-huna. Mga igsuon, usahay maski walay magsulti nimo, pero usahay kung puros ka negatibo sa imong sulod, di ba bation ka ngan gamay? Oh, ay uyamot ramanggod ko. Pubri ug uyamot. Sanang pubri pa, uyamot pa. Gipagamay jud pag-ayo ang kaugalingon. Ug sa dihang bation bitaw ka nga gamay ka, i-confirm na si muhuna-huna. Ay, ingani gyud di ay ko. Pubri ug uyamot. Mao gyud ko. Walay nahibalan. Oh. Abugra sa kalibutan. Abugra man jud ang gigatanan sa Ginoo. No? Oh. Kana bitang gipaubos bitaw nimo imong kaugalingon. Ug sa dihang paubos nimo imong kaugalingon, kabalo ba ka? Maka-impluwensya ka ana sa uban. No? Maka-impluwensya ka. Kung ikaw ginikanan, inahan o amahan, maka-impluwensya ka sa imong anak. No? Instead of imuhang dasigon imong anak, no? Kana bitang mamukaw bitaw kapag kabuntag, kay dugay mga mata. Sipaon nimo, oy, mata na mga tapulan, mga bugo. Oh? Dili tayong ana, mga igsoon, mga ginikanan. Because you will get unsa imuhang gisulti. Oh, pag uli sa imuhang anak, gikan baka og eskwela or trabaho, away nakuha. Kay inan man imong bugo, tapulan, no? Ubos kaayo ang paglantaw, grasshopper ang paglantaw. Imong kaugalingon, ka-impluwensya ka sa uban. Muna mga ginikanan, sa dihang mamukaw mo sa inyo mga anak, saan naman? Mata na, Mr. Future Mayor. Mata na, Mr. Future President. No? Sulti ka og mga words that will not put a person down. Amen? Ayaw, mubo na gani ang height. Gipagamay pag yun, saon na lang. Oh. Ingon nila, wala ako nag-ingon ani. Ingon nila, kasagaran daw sa mga mugbuog height, taas daw ang paglantaw sa kaugalingon. No, react yun. Wow! No? O ka ng mga tag-as daw, mubuog panlantaw silang kaugalingon. Siguro, I'm speaking of myself, siguro, no? Okay, sa elementary ko, nabilong ko sa mga tag-as ba? Nya ako maglinya bitaw na, flag ceremony. Kinsa nakalinya flag ceremony? Karon wala na 'yung flag ceremony. Wala na linya-linya. Maglinya dito ko sa katapusan, dili ko ganahan sa katapusan. Tuon kay di ko ganahan sa katapusan, mo bakho ko. Di ko ganahan sa katapusan. Pag maglingkuray na pod na seat arrangement sa classroom, sa likod na pod ko nya, di ko ganahan sa likod. Oh? Siguro I'm speaking of myself siguro. No, pero wala ko nag-speak para sa mga mugbo. Oh? Alright, naman ta. No, belittles themselves and others. Ingon sila din nga, next to them, we felt like grasshoppers, mga apan-apan. And that's what we thought too. Unsa man ang godly leader. A godly leader looks to God. Amen. Ang usa ka Dios nun nga leader,
kanunay na siya naglantaw. Naglantaw ngadto sa Ginoo. In verse 14, chapter 14 verse 9b sa Numbers, Book of Numbers. Nag-ingon diha, they have no protection. Ingon si Caleb ug si Joshua, wala na sila protection, but the Lord is with us. Do not be afraid of them. Oh? Kung katong pulo ka espiya, ilang panlantaw sa ilang kaugalingon, gamay kaayo, kining duha ka espiya, si Caleb ug si Joshua, dako ka ilang panlantaw ngadto sa Ginoo. No? Ingon sila nga, the Lord is with us. Nag-uban gud ang Ginoo nato. No? Mahimo ni nato, makaya ni nato. Wala sila naglantaw silang self, silang kaugalingon nga kakayahan. Kay kabalo ka maigsoon, kining mga Israelites, they have been a slave in Egypt for so many years. Daghan kay katuigan nga nahimo silang slave sa Egypt. And ang ilahang nahibalan lang all those years, mahimo lang nga worker. Ganang magpanday sa structures dito sa Egypt, mutrabaho para sa mga Egyptians, mo lang na ilang nahibalan. Wala sila nag-train para sa gubat. Wala sila nag-raise up og military. Wala sila nag-ROTC, unsa ba dinha. Wala sila nag-train. That is why pagkabalo nila nga mo ni ang nagpuyo dito sa yuta sa saad, nangahadlok ni sila. Kay dili man sila trained for war. Wala man sila naanad para gubat. Kay nahimo man silang slave for so many years. Pero kani si Caleb ug si Joshua, wa sila nagsalig sa unsay ilaha, naa sa ilaha. Naglantaw sila ngadto sa Ginoo. Amen? No, ang kinahanglan day si ato palakpakan ang Ginoo. Dili day nato lantawon atong kaugalingon kay mugamay man tag samot. Lantawon day nato ang Ginoo. No, look to Jesus di ay. No? Kay makabaluta unsa kadako ang Ginoong atong gialagaran. Amen? Oh? Next. All right. Okay, last, kaupat. Ang bad and negative nga leader plots rebellion against his or her leader. Oh, plano, naghuna-huna og rebellion ngadto sa iyahang leader. In chapter 14 verse 4, Numbers 14:4, nag-ingon diha, then they plotted among themselves. Nagsabot-sabot sila. Ingon sila nga, pili tagbag-ong leader. Oh, atong kuan ni kana sana kudita. Let's choose a new leader and go back to Egypt. What a loser kind of mind, bitaw. Pili sila bagong leader. Kinsa pa kay mas better leader kaysa ni Moses? Just to come to think of it, ang ilang giagian, gikan nga gipagawas sila sa Egypt, hangtod hapit na sila maabot sa yuta sa saan. Kabalo ba ka how amazing the Lord has brought them since nigawas sila sa Egypt? Paggawas nila sa Egypt, wala sila ning gawas as pilde. Kabalo ba ka nga tiba sila paggawas sa Egypt? No, if you will just read the Bible, they strip off the Egyptians sa daghang mga treasures. Kabalo sila bulsa puno, mga gold, mga jewelries. Noon, gawas sila sa Egypt, daghan kay sila og saman. Daghan kay sila bring house. Mura sila mga Pinoy, nga gipakaon pa sa party, maka-bring house pa gyud. No? Kabalo ba ka nga daghan kay sila og dala? They strip off the Egyptians of all their treasures paggawas nila sa Egypt. And then, while nagbiyahe pa gyud sila, para dili sila mainitan sa dalan, ang Ginoo nahimong
kanang pillar of clouds para landong ang ilahang dalan. Pagkagabi, no? Pagkagabi para mainitan sila ug mahayagan sila, there was a pillar of fire. Dunay kalayo. Dili lang sila mainitan during sa kabugnaw sa gabi, mahayagan pa sila kay naay kalayo, og ang mga wild animals di pa makaduol. Grabe ka palangga, no? Wow. Og naabagyod, kabalo ba ka nga ilahang sandalyas nga ilahang gisuot og sanina nga ilahang gisuot paggawas nila sa Egypt wala na nga daot. Oh? Kana bitang sapatos bitaw nato or sandals bitaw nga dugay na sige mura gyud the one and only no nga ginagamit kadugayan maguba biya na no mahilis kanang sani matangtang ang strap no sa mga sapatos mabuslot no or kung imuha na gitubuan no bata pa ka ato then karon dako na ka natubuan na imong sapatos habalo ka mga igsoon ang ilahang mga sandalyas it grows with them. Sa pasabot ana. Kung ang mga bata ning gawas, ning dako na sila, ilahang sandal, ning dako pod. Ilang sanina, kung slim sila ning gawas sa Egypt, dahil ning dako na sila, ilang sanina, ning dako pod. No? Ing ana, ka-amazing ang Ginoo. No? Gigutom sila, there, pagkabuntag, no, naay mana. Reklamo sila kay sumhanan sila mana, nanapoy quail. Grabe ka palangga. And muingon lang sila kalit-kalit o dali-dali nga maingon sila nga they will say to themselves, let us choose a new leader and go back to Egypt. Ing anak kasayon-sayon. Ing anak kasayon-sayon nimo maingon nga ay may pagmubalik ko sa kalibutan. Kapoy man day ni mahimong leader. Pa-inviteon man ta. Ay may pagkuan lang ka ng, pwede nga mag-membro lang ko. Wala jud nimo nahuna-unaan ang mga benepisyo nga imo nadawat gikan sa Ginoo. Before man gani ka mo decide nga mo backslide, ako kang gihangyo, hinumdumi sa tanang kaayo sa Ginoo. Ug sa dihang imong mahinumduman tanang kaayo sa Ginoo, di gyud ka makabackslide. I tell you, di gyud ka makabackslide. And so, kining mga dautan, negatibo nga mga leader, they plot rebellion. Nagsabot sila og rebellion against their leader. Let's choose a new leader and go back to Egypt. But a godly leader is loyal. Ingna loyal. A godly leader is loyal, unites and supports to his leader. Ing ana ang usa ka godly nga leader igsoon. In Numbers chapter 14 verse 5 to 6, gamay na lang. Numbers 14, 5 to 6. Ingon din ha. Then Moses and Aaron fell face down on the ground before the whole community of Israel. Kaning panghitabua was after ang the whole Israel nag-complain na pretty ng complain nga to kang Moses, kang Aaron, ingon sila nga, may pagwala minimo gipagawas gikan sa Egypt, mamatay lang mi dinhi sa disyerto, no, daghanak ay mga complain. So ang nahitabo, grabe, sa kadaghan ka milyon ato ka mga Israelites, unya si Moses o si Aaron ra ang leader, ni hapa town sila sa yuta. No? Moses and Aaron fell face down on the ground before the whole community of Israel. The two men, kinsa man yung two men, si Joshua o si Caleb, the two men who explored the land, Joshua son of Nun and Caleb son of Jephunneh, tore their clothing. Ang sabay bot pasabot ani. Next, napay sumpay. Napay verse. Tore their clothing. Diara nga verse. No? Unsa may bot pasabot ani?
Pagkakita nila, si Joshua ug si Caleb, pagkakita nila sa emotions nga nahitabo sa ilahang leader nga si Moses ug si Aaron, dili nila makaya. They cannot just stand on the sides and watch their leaders heavily burdened. Bugat na kay ilang gidala. Tanang mga complaints, tanang mga reklamo na sa ilaha, dili na makaya. Ilaha pong gibati. They too could feel how their leaders felt. And so, they tore their clothes and supported them. No? Ilahang gigisi ang ilahang sanina o kanang ilahang gisuportahan ning barog sila tapad sa ilahang leader. Okay. Verse 5. Okay. They tore their clothing. No? They said, and ilahang gi-address ang mga tao sa Israel. Ilahang gisultihan nga the land that we traveled, nindot kaayo, truly wonderful. Ug ilahang gidasig ang mga tao nga ang Dios nag-uban nato. No? Ang usa ka godly nga leader, loyal ngadto sa iyang leader. Kung unsa man ka mga kamaot siguro sa giatubang, unsa siguro kadako sa goal nga giatubang, unsa siguro kana siguro daghan nga problema nang giatubang, ikaw, if you are truly a godly leader, mabati nimo ang gibati sa imong leader. Oh? Ug mahimo, dili ka mo appeal sa mga tawo nga nagreklamo. Di ka mo appeal sa mga tawo nga nagsulti og dautan against your leader. Usa ka nga mosuporta, dili lang sa pag-ampo, kundi mosuporta ka sa pagbati, mosuporta ka sa tanan nga butang nga imong mahimo. Tungod kay kining duha, si Caleb ug si Joshua, nahimo ni silang lig-on, no? Lig-on nga kanang supporter adto kang Moses ug kang Joshua pa sa ilahang pagpasulod sa yuta sa saad. As we all know, last time katong sa leaders mentoring nato, si Moses wala naman kasulod sa yuta sa saad. Si Joshua na ang nahimong leader. So you can see, ang usa ka godly nga leader, gamiton gyud ni sa Ginoo sa vision nga maabot. Sa maabot nga conquest, sa giatubang nga conquest. So ang usa ka godly nga leader is loyal. Ina nga I am loyal. I support my leader. Salamat sa Ginoo nga kita mga loyal nga leader. Suporta sa tong pastor. Kabalo taon sa gibati sa tong pastor. Kabalo kanabitang wala pa gisulti atong leader, kabalo na ta. Ingana ta kakuan ba? Kani si Moses ug si Aaron wala sila gisulti. Ning hapa lang sila. Pero si Joshua ug si Caleb tungod kay nabati nila unsay gibati silang leader, sila ang ning stand out to defend their leader. Mahimo ba pugka ni nato maigsoon, kita mo defend sa tong leader. Kung naay somebody nga musulti against your leader, against your church, dili ngana ingana ta. Kikita mga loyal nga mga leader. Amen ba? Palakpakan nato ang Ginoo. Sa pagtapos, manindog ta mga igsoon. Naabatay nakuha ng gabi una? Ikaw ug ako gitawag sa Ginoo. Mga leaders, disciples. We can certainly do this. Sa tahas ng gihatag sa ato, sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo ug mahimo gyud ni nimo. Mahimo ug mahimo gyud ni nato. Tungod kay diha sa Dios walay butang nga imposible. For with God nothing is impossible. Remember, nagsugod nga for with God. Because if without God, wala gyud tay mahimo. Ug mahimo lang nato ang tanan mga butang sa Ginoo. Things of the Lord. Nganong dili man na nganong
Gibuta man gid for with God, no, for with Christ. Associated lamang gud ang tanan natong pagabuhaton dinha ni Kristo. Winning souls and making disciples, this is the will of God. This is associated. This is the Lord's vision. Gihatag sa atoa. Mahimo gyud ni nato because diha man ni sa Ginoo, kauban man ang Ginoo, para man ni sa Ginoo, iyaha man ni. Pero kung other than this ang imong ginabuhat, na kay other nga mga affairs outside sa affairs sa Ginoo, you are certainly a failure. You are certainly dili successful because wala man ka diha gibutang sa Ginoo. Wala man diha nag-uban sa Ginoo. Ingon bitaw si Moses ngadto sa Ginoo. Nga, ingon ang Ginoo nga, oh, muna na ang kanang yuta sa saad nga akong gihatag sa inyo ha. Lakaw adto na mo. Ingon si Moses, Lord, dili mi mo lakaw kung wala ka. We will not go if you are not with us. Kabalo si Moses nga maski unsa kanindot ng yuta sa saad, pero kung wala ang Ginoo, that is not good. That is not wonderful. Dili na maayo. Dili na nindot. Because kabalo si Moses nga ang presensya sa Ginoo is the promised land. Amen. So leader, having a different kind of attitude, lahi nga attitude, lahi nga spirito. Pangayoon nato sa Ginoo karong gabi una. Oh, let's just lift our hands in the presence of God right now. Hallelujah. Hallelujah. Surrender nato sa Ginoo. Ikaw nga leader, sindo na kay kahadlok, do na kay kaulaw sa pag-invite sa mga tao, pagsulti sa maayong balita. Sinaapa mga inhibitions diha nimo, ay kulang man ko, di man ko kabalo. Gamay man ko. Masin imong ginahuna, imong kaugalingon nga gamay. No, sama sa grasshopper. Surrender that sa Ginoo. Surrender that kind of mindset. And ask for the Lord a different kind of spirit. Different attitude. Sahi kaysa uban. Sahi sa mga negatibo nga mga tao. Because ikaw usa ka leader nga gitawag sa Ginoo to conquer, to win souls and make disciples. Come on, just lift up your hands. Hallelujah. Oh Lord, yes Lord, I surrender to you tonight, Ginoo. Man pakigsulti sa Ginoo igsoon, pakigsulti sa Ginoo. Pakigsulti sa Ginoo. Pwede siguro ka maayog pasaylo sa sayop nga panghuna-huna. No, wrong nga panghuna-huna. Lord, pulihi Ginoo, imuha nga klase sa paghuna-huna Ginoo. Yes Lord. Yes Lord. Come on Lord God. Touch Lord God each and every one of us Ginoo. Lord, pulihi Ginoo. Lord, ang loser kind of spirit, Lord, into Ginoo conqueror kind of spirit, Lord God. Salamat Ginoo. Salamat Lord. We receive it right now, Lord Jesus. Come on, igsoon. Come on, igsoon. Hallelujah. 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 Receive it, igsoon. Receive it, igsoon. You can certainly do it. You can certainly do it. You can certainly do it. You can conquer your families. You can conquer your workplace. You can conquer your school. You can certainly do it. Hallelujah. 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 Ayaw lantaw lang sa imong kaugalingon nga gamay. Lantaw nga to kang Ginoong Jesus. Nga lantaw nga to sa Dios nga dako gamhanan ug nag-uban nimo, nag-uban. Nag-ingon siya nga dili kaniya biyaan, di kaniya pasagdan, nag-uban siya kanunay kanimo. Oh, hallelujah. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Jesus, I believe in you. Jesus, come on, confess it tonight, igsoon. To you.
You're the reason that I Jesus, I believe. Jesus, I Believe. Nagtuumi ni mo, O Dios. Nagtuumi sa imong saad, Ginoo, nga ni ka na mo. To you, you're the reason that I live. The reason that one more time, Jesus, I believe. Jesus, I believe. Oh, we truly believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Come on, itong pasalamatan ng Diyos, Ikson. Hallelujah! Oh! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! We believe in your promise to us, Lord, that we can certainly do it, Lord God. Lord, because you are with us, Ginoo. Nag-uban ka namo, O Diyos. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa pagkamaayo, Lord God. Oh, we praise your name. We receive your spirit tonight, Lord. A different kind of spirit. A spirit, Lord God, that is conqueror, Lord God. Lord, the victorious spirit, Ginoo. Akong i-declare right now, Lord Jesus. Lord, usa ka spirito, Ginoo, nga dili pildido, Lord. Usa ka spirito, Ginoo, nga mananaog, O Dios. Labaw sa tanan, O God. Ibabaw sa unsa man nga circumstansya, Ginoo, diri sa kalibutan. Salamat kaayo, O Dios. Salamat, Lord. We give you back all glory and praise, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen.